Pre. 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 Dito lagi sa ubos, na gipalit. Unsa man imong gipalit, pre? Sagol sa binignit, pre. Oy, tama. Timing jud kay pre. Nya. Asa man imong tuon, pre? Sa balay. Tara, sabay ta. Oh, sige, pre. Kana timing kay pre. Ako dala, pre. Be. Tara, pre, ako pre. Okay, pre. Paano to plato ito, pre? Ito ni karon to mga gamit, pre. Sige, pre, sige, pre. Daghanam din imong gipalit, pre. Ay, Kompleto ni sagol, saging. Banana. Sago. Sago. Natay. Sana gabi. Nay, nangka pero mga kilo, pre. Nay, Eh? kamote. Kani pre mahal gid ni pre, no? Nay, gabi. Kamote. Gabi mo magbumbilya, pre. 100. Tekan sa bukid, pre. Okay ka di. Uy. Uy, kay, pre, kay ang pre, wa pa man lagi ni gi kuan pre, kagod. Asang kaguran ni pre? Labudoy, pre. Hiram ta. Magpahiram ka to, pre. Daghan ba na itong kaguro, no? Pahiram lagi to, pre. Lain pugag ni pera. Matagal man na to. Matagal Ah, sige, man na to. ato rin kuan to, eh, tagaan. Okay na ka ni, pre. Mahal ba kayo, pre? Nya laos-laos na. Murag nadugay mo nagkutkot pre ba? Ngano man na pre no pag mahal na araw pre. Magligit man ang mga tao pre. Mo naman niya itong nandan basta yung anong mga panahon na sa Simana Santa. Ay tama din no. Kanto gud gid sige ko gunaw na ganina ba. Magpaabot tag hatagan, magluto tag ato eh. Kana yung mga spaghetti pre, maha, biko kanang litson manok, litson baboy. Ambot lang bitaw pre, ngano pud bitaw nang nung kinahanglan magbinignit niya hasol kay maggabi, napay kamote. Kulangan ganito sagol, kulangan man ubi. Kailangan day. Kinahanglan pre ni ubi. Unsa gali ni pre grabe ni pre karlang. Naunsa naman kayo mo magaila, bro magdito ka bukid. Gabi. Gabi na, gabi. Gabi ne. Tanong ni pre ni tubo na pre oh. Nanay ko ano, udlot udlot. Patay pre, ganina ra kung tanas mo pre. Isa ra may kutsilyo there pre. Mula ka lang sa siguro ko pre manghiram sa kaguran pre kay Oo, oh, tila pa rin budoy kay para kaguran ni kuan. Wala kaguran ni mo nang lubi. Kay dagan tog kaguran mahatom ka gid si Maring Pudoy. Pre! Preng Budoy! Pre! Ano sa ka pre? Nagpalapala lay ko ni mga sagbot pre kay baga na kay ba. Uy, pala rin gigamit pre. Oh, kay naman ta mi sanggot pre nya gihiraman sa mong silingan ba nya. Hantod karon wala pa man nauli ato pa man tong niaging semana. Nya pre, unsa man ato pre? Nga nakalaag man ka diri. Naunsa naman ka pre nga. Sige grabe ako glaag diri pre. Kabalo man gyud ko pre nga kada laag nimo diri naman jud kay hiramon sa kuha. Mo nang unsa man gyud tuyo nimo pre? Naunsa naman ka pre nga. Magluto mi ni paring tolits dito og kuan ron binignit. Ay, tagaan man taga. Manghiram ako sa imong kaguran lagi kay wa mi kaguran dito. Kaguran? Yes pre. Matay pre, kana akong kaguran pre. Atong kalag-kalag pre, gihirman na sa akong silingan. Matay akong silingan pre, wa man jud ko naunag uli. Ug wa na ko adtua sa ilahang balay pre, di gyud na mauli akong kaguran ba. Mao ba pre? Ug katupong Pasko pre. Giraman gyapon akong kaguran. Matay, ug wala ko kauna-unag adto silang balay pre, di gyud na mauli akong kaguran pre ba. Ah, mao ba pre? Oh. So sa to pa day, pre. Di gyud ko nung pera mo na ni pre. Na. Pasensya jud kay ka pre. Kay ikapoy na mo gapas-apas na ang kaguran sa laing balay pre. Maong di jud ko makapasalig nga makapahiram ko nimo karon. Ah, sige pre, kasabot ng pugod nimo pre nya. Mao. Salamat kay mato ako pre. Oh, pasensya kay ka pre, di gyud ta ka Ah, mapahiram sige lang, karon sige pre. lang, pre. Ako rin kasabot mo sa tong si pare dito. Ah, sige pre, salamat kay pre kay daghang pag dito gawaon nun pre. Ah, sige pre, sige pre. Sige, sige pre. Kay magtiwas sa bukod diri og kuan. Ah, sige, sige pre. Namula mo kaguran niya. Pagkahliman, di ka ba lumang uli? Ala mo niya. Grabe to si pare nga. Di man magpahiram. Natagam ta natag binignit. Grabe si pare. Oh, ah magaguran nimo. Patay pre kani atong silingan diri pre nga. Gisaysay pa man niya yung istorya siyang kaguran pre. Pero wag gyud ko niya gipahuram gyapon. Nya, saan na to ni ron? Ay, pangitahan na to nagpangagi pre. Ako bahala na pre. Ah, likon mga gipon. Nya pre, wa man tayo kaguran pre. Saan na to ni pre? Koray bala din, saan mo na? Ah, sige pre, naniyaw na to ni. Likon mo kang ngipon. Na, Tubawan ko na sa una pre. sakto ka na kuno pre yung kit-kit pre. Ah, pre. No? Pre! Daghan siguro ni pre. Grabe ka pre. Kana may kaguran. Pre, pre. Tama, gipalibak ko. Mga bare. Ay, pre, tarang kaguran pre. Nah, timingan ni mo pre. Luto naman po. Luto na day pre. Luto na pre. Kastilan pasensya jud kayo pre. Tilawan lang ko niya gamay pre. Dali, mga lang ta. Pre, pre, matilaw ko pre. Gamay lang gud pre, gamay lang. Gamay lang. Kini, lamia ni pre. Sige, pre, dilo pre. Tilawan na to pre. Kompleto kay nagsagol ni nangka, ni kamote. Ao. Pre, Miag ani pre. Oy. Samot nang ako ang kaguran pre ang gigamit sa pagkagon sa lubi ani. di magabahiram. Yun na ba pre, unsa man day gigamit niyo pagkagod sa lubi ani? Tambot lang bitaw to ni Joseph kasi yung gigamit. Ha? Joseph ani. Kita sa akong panga pre ay. Kano man na pre? Ikaw daw mo usap sa lubi. Gahi kayo. Sa Sa lubi, sa ko na. Lami na. Lami kayo basta kay usapon. Mukaon lang ko pre, lami magyapon. Samot na Pre. ako kaguran gamit ani.